Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga Kenji. I'm from Bohol by the way. It was way back 2014. Katong una na ako siyang nakita. Itago lang sa nato siya sa pangalan nga Maggie. Di jud ko motuoan ng love at first sight because there was no love when I first saw her. What I saw was a bubbly, feeling close nga haggard nga babae who was so full of energy that time. It was on a bright Sunday morning at tung una na ako siyang makitaan sa muang church. Ako normally, ma-intimidate yun anang mga tao nga moduol yun na ako. I have this bad boy aura manggod nga medyo seryoso nga no, combined with this snobby nga attitude. But don't get me wrong, I like being with people. It's just that ato nga time, I learned to create a barrier. Kay lagi, I encountered a lot of bad experiences along the way. Physically, I have a long wavy eyelashes that would complement my big brown eyes. Di ko kayo taas yun, pero I have this lean body that could fool you thinking na I'm tall. Overall, medyo naasad ko'y itsura adtong time. So at that time, when I met Maggie sa church, I came from a breakup mao nang I don't feel like magtagad-tagad ni bisan kinsa. Not a single soul. So naarakos ako ang usual spot sa kilid, specifically sa top right corner sa mong church. Ing ana ka-accurate yun. But here's Maggie. Walay intimidation nga nabati. After our Sunday worship, she immediately waved at me and said, "Hi Kuya." So I was shocked, like thinking to myself, did this girl really just said hi to me? Is she innocent or just simply dumb? But I love her guts. I really do. Yes, dili love at first sight na hitabo na mo, but guts at first sight. Grabe yun. I felt like my barrier was shattered when she uttered these words. I felt no choice but just to respond to her vibrant smile. It was the first time I smiled for a long time, and I didn't regret giving that smile to her. And that smile started it all. Flashback to the years that I met Maggie. My life was already in a mess. I was a failing engineering student. My parents were disappointed with me, especially atong niquit ko sa engineering on my third year. I don't have anybody left sa akong life except sa akong few nga mga tinuod nga amigo. And of course si Althea. She was my ex. She was with me when all of these bad things nga nahitabo sa akong life. Mao nang it was the worst feeling when she also left me. Pero, I think it was a mutual decision. Tungod siguro kay wala na siya kagwanta sa akong pagka-sad boy, pagka-bad boy, o pagka-toxic. Pero despite all of this, my love for God remained and I vowed to myself nga akong i-build jud akong life no matter what. Di sa ko maguyab-uyab, kay I want to finish my studies yun, no matter what. And gain back what I have lost. Sa moto nga I quit engineering and lost Althea in the process. I took 9 months off para mangita og laing course and para magsugod na ko sa akong new chapter. So I chose psychology as my new course. Dili para makakita og trabaho after I graduate, pero para mas makatabang ko sa akong kaugalingon. How I could understand myself more and relate to others. Kini nga desisyon was more on helping myself get up on my feet. Then katong pagka 2014, second year na ko sa psychology when I met Maggie. During our first encounter, after when she said, "Hi Kuya," and after adtong ni-smile ko niya, we had a little convo, and I figured out nga pareha day mi nga second year. And mas nakakilig pa yun, pareha sad mi og university nga gieskwelahan. Mo nang naay times nga makabantay jud kini sa school since then.
Usahay akong tagbuon with a vibrant nga smile yun. And to fully reveal my life yun, I recommitted myself sa Ginoo. Manang mo attend ako sa youth activities na overnight prayer every Friday night. Prayer meeting every Wednesday night. And of course, musimba kada Domingo. Yes, you guessed it right. Naagyod si Maggie. Of course, sa Mandiay. Pero nakakondisyon na akong mind that time to never fall for her. Kaya she's way too young for me. 4 years ang gap to be exact. At usa pa, I don't have time for love. Kaya gikapoy pa ko. Anaap ako'y mission niya i-rebuild jud ako ang life. Pero every time nga makita ako niya, how determined she is sa iyang pag-eskwela, despite the fact nga working student siya, di na pa siya time nga mo-attend sa mga service. By the way, education di iyang course, so medyo mas busy jud kaayo siya. Pero mas nibilib ko niya, kay na-manage yun niya iyang school life, church life, and iyahang mga obligasyon. Sa mga to, nga mas nailahan pa jud nako siya every after mag-overnight prayer mi sa church. Di gina siya masipyat og duol na ako. Ang mao nang bisan og alauna na, naadyo'y gihapoy timing nga makaistorya. And na-amaze ko. Kay iyahang motivation sa pag-eskwela kay dili di ay para sa iyahang kaugalingon. It was all for her family. Halabi na sa iyahang mama. Maggie is the eldest sa unom ka man nagsuon. Then based sa iyahang gi-share na ako that time. Lisod jud ilahang life. Nagpuyo sila sa bukid ano sahay wala sila'y makaon dito. Mo nang at a young age, ga-working siya para mas makatabang siya sa iyang family. Dayon mga to, nga she ended up as a working student sa harapon nga uncle ug auntie. She was blessed nga mga buutan iyang mga uncle ug auntie kay gipa-eskwela gyud siya sa college. Tungod kay college niya siya, so dapat mobali na siya sa syudad. Ug ang iyang role is kuyugan iyang ig-agaw nga si Shai, ang anak sa iyang auntie ug uncle. And at the same time, i-mentor gyud si Shai. Motong after hearing all of that, nawa ko sa kong kaugalingon. Kaya I was this sad boy, miserable boy tungod dara sa mga few failures in life. Wala na ako nakita nga naapad ay mas worst pa nga nagian ako. Pero makahimo og yapon og smile sa kinabuhi. And ako, miskwela ko to rebuild my life. Pero si Maggie, miskwela para sa iyang family. Yes, this selfish and miserable boy is starting to fall na yun ni Maggie. And I hated this feeling. As a psychology student, it's time for me to apply some defense mechanism to mask my feeling para ni Maggie. Projection to be exact. So what I did was start a teasing game, and I started teasing Maggie sa ko ang younger brother nga si Mario. And coincidentally, they became close. Sila na'y mag-istorya after mag-overnight. Sila na'y magkuyog-kuyog. Sila na'y isugsungog sa among mga kauban sa youth. Sila na. Mo siguro ang gitawag nga karma, no? Makita sad nako sa mga mata ni Maggie ang spark every time makita siya sa kong younger brother. It sucks. I was the one orchestrating all of this. And I deserve every pain niya akong na-feelan. I was like the biggest a-hole playing the feelings of people I love. Silang Maggie and Mario. Motong decide ko to make things right. Ako unang gi-confront si Mario. Ako ang gi-confirm if na ba siya'y feelings ni Maggie. And thanks God, wala daw. If nagkataon nga na, then I will help my brother yun maskin sakit na. So motong ni-start nagdistansya akong brother ni Maggie. Kaya mitugan ko sa akong brother nga nabuhat rato na ako. Kay lagi, ako may tinuod nga nakaangay ni Maggie. My brother was indeed a gentleman to both nako and ni Maggie. He was a good sport and forgave me and he supported me. On the other hand, galisod ko ni Maggie. Kaya nakita na ako nga na-bother siya sa pagdistansya sa akong brother niya. Night time nga nasakpan ako siya nga gahilak sa parsonage.
And I figured out tungod kay may gap na akong brother niya. I was just filled with regret that time kay nagpaka-selfish gihapon ko. I was just thinking sa akong mission nga dili jud ko manguyab. Not until ma-rebuild na ako akong life. So I prayed to the Lord to change my selfishness para mas makasabot ko sa iyang plano para nako. So I tried to be like Maggie. Ako ang i-consider ang uban sa akong mga decisions. I slowly became a family man. I tried to become friendlier sa uban na mga youth. I also started to open up sa akong mga classmates sa psychology. I was starting to change for the better. I was having the best time in my life again. I felt free and I said to myself, I can now love again. Then it was December 2014 na may events sa lugar nga layo sa syudad. Isabot mi nilang pastor nga dapat 5 p.m. magtapok na mi sa church kay lagi ang late mabian. So ako, with my wholesome discardie moves, nihangyo ko ni Maggie nga mag-commute na lang ming duha. Nga dili may makigdungan sa mga youth uban. So ni ana ako nga, Maggie, sure kong maliit yun daan kay mabisi pa biata sa klase. Tas mo uli pa jud ko sa mua. Kuyogin na laman ko Maggie be. Kaya wala kayo ko maanan og commute og layo. Maayo man ka kay anad na ka nga mo commute. So tungod kay butan kay si Maggie, nisugot kaayo gid siya. So mo na to. Nagsabot mi nga mag-meet up mi sa downtown para magdunga na migsakay padulong sa terminal. Pero naunsa ba naman noon nga nagkita man noon mi sa kong mama kauban si Maggie. Ka-awkward ba noon? Pinaana pa ko nga, "Hay ma, padong may mag-event ron. Kami ray magkuyog. Ako orang gikuyogan si Maggie ma, kay Looisan." So ang ending ga defense mechanism gihapon ko tong time. Pero wala na. Nakabantay na si mama sa akong mga plano. Kabantay na sad kong nakabantay siya, mao nang bahala na this. Sa moto nga go-commute min duha, it was 2-hour travel sad. Nagkistorya mig taas-taas gyud, pag pagkataod-taod, naabot namin. As in, enjoy jud kay aming tanan adto nga event. Pero mas labing na enjoy jud ko kay mas nakaila jud nako si Maggie. Kung how beautiful she is, both inside and out. Ug ang highlight ani nga event is diri ko nakapahiwatig ni Maggie ug una-una. Gisuot man ko sa akong jersey sa basketball adto. Then yan, si Maggie, nga kuya, nice lagi ng imuhang jersey kuya. Dayon mitubag ko nga, ganahan ka maimo ning jersey ha. Aw, maimo sad ning apelyido ha. Pointing at the back of my jersey. Ni blush si Maggie, pero nitalikod dayon. Ang ako sad, mura sad kog nakaginhawag lalo. Then after adto, mas milalom pa mo ang friendship. From kuya-kuya, I became her best friend. Ako na tig-critic niya siya mga reports. Ako na sad ang tigtabang o gama niyag visual aids. Then siya na sad mao'y tig-remind nako nga di na mo absent sa klase kanunay. Then siya na sad mao'y tig-remind nako sa mong assignment sa prayer chain sa church. It was all smooth yun. Sabi na ko ani na lang may kanunay. Pero dili diyan. Wala na may eskwela si Maggie. Wala na po siya apil-apil sa mga church activities. And more importantly, I really missed Maggie na. Yes. Before, focus ko sa akong mission to rebuild my life on my own. Mabitaw mi eskwela ko para mahuman ko. Mabitaw mi balik og kadasig para tabangan ko sa Ginoo nga i-rebuild akong life. Pero nganong murag na amay hawang, nganong mura magnaay kulang. And feel na ako, kung makauban ako si Maggie, I think di na nako kailangang i-build ako ang kaugalingon. Kay dawat naman niya kung unsa ko karon. That's why, a part of me wanted to end this illusion of rebuilding myself. Because I already built myself up when I'm with her. And makamaoy hunahunaon nga pila na ko kaadlaw nga wala na ko kakita ni Maggie. Nagpangutan ako siya mga closest friends and relatives.
Ang naibalaan nako nga nung wala si Maggie, tungod di ay na ospitalihang mama. To give back ni Maggie, nakisabay ko sa plano sa mga youth. Gaplano man sila nga mobisita ni Ante. Pero as a discarding journeyman ng Bohol, I've always stalked my own journey and made an effort nga mobisita ni Ante prior sa ilahang plano. So straight from school, may bisita yun ko ni Ante. Na timingan sad nga pagbisita nako, wala si Maggie. Sumoto, maskin uwaw yun, nakiistorya ko eh. Andi man hilata nga nauwaw ko. 2 hours lang naman ang amuang convo. Ang amuang topic, of course, it was all Maggie. So yes, finally we made a visit together sa mong youth members hospital. Trivia di ay, I hate visiting hospitals. Dili tungod kay arte ko unsa. But I just feel the vibe sa usa ka hospital nga puno sa kago. Nay mga nasakit, nay nanggihilak or worst, mamatyan. Nga usahay makadrain sad sa usa ka introvert nga sama nako. Pero kung love nimo sa katao, you can end up loving even the most hated place para lang makauban nimo siya. And of course, to comfort her. Sumoto, nga picture-picture mi nilang Ante. Then game kaayo si Ante nga mo post kauban ni Maggie. That moment, I was happy to be with her in her down moments. I was longing to see her smile and finally see her smile again. So ang madiscarding journeyman sa Bohol, talk another journey na sad. Hate na ko ang hospital, no? Pero I ended up sleeping sa hospital just to show my support ni Maggie. First time siguro ko nga natulog nga galingkod. It was tough. Pero baliwala ni tanan, makita lang nako ang iyang smile. So pagkabuntag adto, nanguli na ang among uban nga mga youth members. Pero gapabilin ko, masin kabalo ko nga klase nako ini kabuntag. I started my journey to redemption by taking this course. Kailangan ko mahuman. My mind tells that. Pero my heart would want to stay kauban si Maggie. I started to take a different road sa akong journey towards redemption. And this time, I wanted Maggie to be part of it. Mao na nga, na-adjoy time na ma-abandon na ako mga projects pag-eskwela para lang mo-assist ni Maggie aning episode. Nagsugod nagkabalaka ko mga classmates na ako. Pero I never told them the reason behind. Because I want to own this and sacrifice for Maggie. Balik sa hospital. Yes, akong ikuyugan si Maggie. Baskog pa jud kaayo si Ante. Pero atong pagbalik namo kay naamig asikaso nga tambal og papel ni Ante. Balik namo, sad thing ang mitagbo namo. Mikalit lang og panggahi si Ante. Unya naglisod na siya ginawa. Then as much as I want to be strong para ni Maggie, I can't help but feel fear. Atong nahiwi ang baba ni Ante. The back of my mind, why did this thing happen? Nga baskob ko man siya giniha. Matong giadto siya sa ER para operahan. Kay na-stroke daw si Ante. It was a sudden pause sa mo ang journey ni Maggie. All I could feel that time was her pain. Nakalimtan na nako ako ang mga obligasyon. I can't help but just feel bad for the woman I love. Pero di ko pwedeng mutugan siya sa kong feelings. Bad timing tayo. I can't take advantage of the situation, even if I could. I wanted my journey with Maggie start in the right situation. So I was torn apart. All I could do is just become a friend. A best friend para niya. And then one of the worst day I personally felt happened when Auntie passed away. It was March 4, 2015, and she left Maggie with her 5 younger siblings. Sumoto nga miuli si Maggie sa bukid para sa haya ni Ante. Wala ko mahiluna. Kasimba mi that morning akong yunahon na arayod si Maggie. Sakit jud. It was the first time that I mourned for others. This journeyman who embarked this journey for himself started to change para sa babae nga naghatag na ako og different roads sa ko ang journey.
With no jacket, wala ko'y gamit nga gidala. Paingon sa agaw ni Maggie, nga madto ta silahang Maggie bro. Wajud ko'y dodua sa pagadto. Arang tugnawa sa biyahe kay wako'y jacket. Tas nauwanan pa jud ko. Tapos duha ka oras kapin ang biyahe. Muna na jud nako nga katugnaw pero para ni Maggie, worth it ra ni. Ang tuod, worth it ra jud pag-abot nako. Kay nakita nako si Maggie. Days passed nga balik-balik nga sanina. Baho, lanto na kayo ko. Kaya wala li ko gidala nga sanina lagi. Nalubong jud tawon si ante. May balik na mi sa syudad nga gakumiyot. Baho kay ko, pero bahala nang masimutan kong Maggie. Ang importante, nako kauban sa iyang journey. Pagka March 30, 2015, dibo ni Maggie. Sugaplano na sad sila para sa iyang celebration. And this time, wala na kumisimang sa kong journey and decided to go with the flow. Ang nahimo kong 18 roses niya. First dance ko niya. When I held her hand for the first time, nakaingon jud ko nga, siya na lang Lord. Moto nga ako anasan nga kalbaryo sa kong journey jud. Unsaan ako pagpahibaw sa kong pagbati si Maggie. Di man jud ko torpe nga pagkatao. Pero lisod jud ipabati ako ang gugma niya. Unsaon man nga kuya man jud ihang tan-aw nako. Ako nga klase nga tao, never ko gapasikot-sikot maskin sa ko mga past relationships. Wala jud ko'y palikoy-likoy. Kung moangay ko, mangita jud ko pamaagi para magpahiwatig or manguyap. Pero kining sitwasyon na mo ni Maggie, lahi kay sa uban. Wala ko maka-experience og ani. Mura man gud kog mahadlok mutugan kay basin mawala among friendship. Labi na gyud kung kuya ra gyud iyahang pagtan-aw nako. I've been jungling sa feeling na mutugan ko or dili gyud. Pagka April 2015, youth camp na nako. Gitapok na nakong mga tropang lalaki nga youth. Mas una kong mitugan nila. So motong medyo naka-gain kog kusog nga mutugan ni Maggie after sa camp. So motong humanjud ang youth camp. So nagtapok na mi para amo ang i-celebrate among success sa camp. So medyo nakahigayon ko. Kay kami may gisugo nila nga mangahoy. Kay lagi, kabalo na sila. Haskang lipayan na ko adto. Sa moto nga miingon ako ni Maggie. Nga, pwedeng dili na ko nimo tawagong kuya. Pwedeng makitaan ko nimo as more than kuya. I like you, Maggie. Pero, she just smiled. Pero para na ako, mission accomplished na eh. Dayon months of exchanging text and letters, she finally said yes. Atong June 14, 2015. Pagkumantog simba na mo. Mo ni usa sa pinaka the best nga feelings na ko ba. As in dili jud ma-explain.